Ubog man si gani ni. Asa ni kinakain ba? Ubog man gani ni. Gawa oy. Kusog ni hagok. Yan. Asa ka nag-inom? Wala mo ko nag-inom. Ano ka? Wala lang. Ano po, Dre? Angalim. Tulog ko ba? Kapoy ko. Kasi kapuyo ni mo. TikTok? Kapoy ba mo TikTok di man. Diba? Udto gud. Sa karang udto lami ba katulog ba? Ikaw karong sa rasa ni uli na ka eskwela ka? Uli na ka? Okay ang school. Ang stepping dito. Okay lang. Nakaguro na klase eskwelahan mo? Ah, Sige, anak. Bakit ka sa eskwelahan? Wala. Ayoko. Pangutanag. Kung uya, bata ako. Bata, dali dali ay. Gong. Bright bining bata ah? Umot lang. Bright ka? Patistingan na ito na 1 plus 1. 2. Oh! Bright yun! Yaway bataan eh. Sa grade mo, anong grade ka? Si grade ni mo? Grade 2. Yawa, gining bata ah. 2 plus 2. 3. Unsa to? 3? Mali man 2. Otro be? 2 plus 2. 4. Oh! Ay, tama, pinakatibay hindi eh. Patistingan na ito ni. 4 plus 4. 5. Ay, dito dluan eh ba? Ay, oy! Biliba na mo. Mali na! 4 plus 4, 8. Iha pa. 4 plus 4, iha pa. Okay. 1, 2, 3, 4, Oh, 1, 5. 5, 6, 7, 8. Oh, 8. Ulit, tama. Pero sabi, kilos gawa. So, itirada ni mo dyan. Diya, kuan. Sabi, kibaon naman sa eskwelahan karon. Pagkaon. Ay, pati di baya. Ang pangutana, ngano kang natulog diri? Kuul, lagi ko lagi. Kita katong crush nako. Ikaw? Oh, katong crush nako ba? Oh, Na naman dahil laing crush di ay. Kay klaro ba, mabuol gini ko kay karon. Sakit kay kong heart. ayaw lagi palabi. Pabilin lagi. Bilin man jud ko ano sa kong kagwalingon. Pero ganahan maguguwato niya gud. Kay buutan kaya gwapa ba? Tagsara ba kita gwapa karon usa day ka? Wapa lagi. Pero wala ligo to. Kita day ka to. Oh, Ita ni lagi. Tambagi ko bi. ha? Say buhaton ako. Yung bahatan? Tambagi ko bi, say buhaton ako para mobalik to akong crush ako ah. Mauning buhaton. Unsa man? Tangguan. Tagaan mong bulak. Asa mo gumawang bulak? Number 2. Tagaan mong chikulit. Mo di tirada ana. Muna stepping para di tabiyaan. Number 3. Oh. Ligo food. Kay baho nakaayo ka.